ang atong magtatampo karon no, pinadakin is usa ka babae nga nagpatago lang siya nga ni Melba. Kini gibawatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Mga kaigsunan ang atong sender si Melba. Kini akong bana, usa ni siya ka probinsyano, nga matawag atong ihas pa kang dako ba, pero buotan og hingamigo kaayo. Ang nakaproblema lang kay nagubang among ayong relasyon sa suod na kong amiga nga mo'y hinungdan sa dako na kong problema. Berenyo! Ay, day. Pagkatis ako dito napkin, day. Pagdalibi, kinagtapis na kong are. O saan ang napkin, day? Bisan unsa, basta ka nandun ay wings. Ha? Mulupad din na, day? Say, mulupag! O ka na kang na-wings. Napkin! Sama lagi na siya. Ginoo ko ni mo, Virhenyo. Huwag ka kaila ko si napkin. Ito na gilita kay Wata Kaila. Makaon na siya. Pabadya, ay. Ina, para sa tubangan. Ha? Para sa tubangan? Para lagi sa tubangon. Oh, nasa day para siluyuan na, day. Yo, come on, Virhenyo. Oy, pagdali, oy. Pangutan-an niyo ko stindera, day. Maingon na lang ako nga naaday para siluyuan na, day, sir. Ay na lang, ing na para sa tubangan. Ang saon lang na day na ko. Ing na lang, para sa lungag. Angas ka. Asa lungaga? Sa ilong, dunggas, baus, lubot. Ana, doon na lang na. Ay, bida, asa liging lungaga? Ayaw na lang. Ay na lang, ing na nga para sa lungag. Lain na lang, ing na lang nga para sa samad. Usaman ka, day. Yung na diha, oy. Ay na lang, tubag ha. Ing na ang tindera nga, papalit ka para sa samad. Sige na, lakaw na. Magpalit ko para papilit sa samad. Kana, papilit sa samad. Sakto ka, sige. Para papilit din na sa samad, ay. Ay nalalagi pagdingog. Kana mo isunda, kana mo isulti. Sige na, ing na ang tindera, ana. Day. Ano yan ako sa tindahan? Ayo! Naamoy kuan ka nang... Unsay imo, Virhenyo? Uy! Ikaw man niya ni Claudio Subal! Excuse me, ha? Just call me Claudia. Claudio, okay? Claudia Subal. Nangyun ka kay Claudio Subal. Mata kag laki pa. Kanang kuan ba, Claudia? Kanang, something nga na. Nalimot man noon ko. Kanang, kuan kanang para unsang lito, ha? Kanang para papilit sa samad. Para sa mad? Para samad. Samad baka maumurag mauna. Samad baka na. Pero kung samad sa kasing-kasing, ako nalay tambal, ana, Virhenyo. Para samad sa kuanoy. Gisugo ko, tagpila mo na. Kaya ni mo, Virhenyo. Uy, nahuman naman ako paghukas. Asa ko bisog gabi panlipi? Katong para pipilit samad ay. Lagi ang pinadali, oy. Dara dayo. Hala, ginuo ko in town. Uy, banid man eh. Umaom ko na para pilit samad. Lahi nga samad, Virhenyo. Uy, samad di nga way ayo-ayo. Way ayo. Mas yun di mo in town. Uy. Unsam din na sa bar. Kita ko na ko day. Ini, Samad din na. Kit-kit mo na ako gabi na samad eh. Ilog yan. Makalagot usahay ni akong bana, pero ako lagi sabot kay unsaon ihas lagi taon taga bukid kay dako. Unya. Dong Virhenyo, pangutsara in taon diag magkaon. Ayaw pag ginamot kay mautas ubang nangaon. Tanawa ra gud. Ikaw ri kita naon nila. Buot kay utsaon ko pagkaon. Butanay din ha. Ay dili man sa ingon. Okay nag magkinamot ka kung naalantas ato. Pero ni ataon tas restaurant tong uy mauwaw ta. Ka mo. Kadahan, tika ka mong gabi, tanang kung sana. Ginuo ko ni mo, nabikinan ani mo ay mumho na abot imong kilay. Nakakiyot ako. Ay, ang uban, diha ragis ilong kutob. Pero kanang imo na abot kis kilay. Grabe naman sa hinay-hinay, oy. Pabeda sa nimo, eh. Nga naman eh, bawal yung kinananay nani. Ay, lagi. Man nagibawal, pero mauwaw. Nga nung sa mauwaw na mauwaw ko. Ha? Ako man eh. Ikaw mauwaw, pero ako nauwaw ko. Maglagot ka ni Corona, biya. Ante ka din ikaw ng usaron. Sige, biyahin lang ko na eh. Pero biyahin yung bayarin na, yung biyahan ko yung bayarin na na. Kaya wabi ako yung jamudor eh. Ambot ni mo, Virhenyo. Sukat adto, na dyan ko manghagad o pangaon niyas gawas kay mauwaw naman ko. Pero di sa kahigayon nag-iimbitar mig party, nalimot ko nga naa di ay kaon. Patay. Wa man ni magsultis, girlie, nga party di ay ning pag-anhio na mo. Abi na kog lain iyang tuyo. Yes, nasal eh. Away nasal eh. Naghapa sila may isaw niya. Nagtangag sa kabuok mansanas puwar ba kayo? Virhenyo, tana, mamaulit ta. Ha? Sumuli. Mabugin pagkabot ito, bulit ka.
Basta kay mangulit na ta. Dali na. Wala, Dali diha. kadiyo ka kayo, day. Bida, mga 2 minutes lang. Uy. Sa lagi ko lang sa imong bulsa. Unsa na, uy? Props, day. Para sundan. Unsa? Mamutos kag sutan niya. Baka mabuang. Makauwaw man lang ka, uy. Dali na, mangulit na ta. Ay, naunsa man ka. Dali na, mangulit na ta. Mangulit na ta. Ay, di unya na kita muli. Kaya lugol kay kaon ni plastik akong da. Saan ba niya? Ay, tana dayon. Melba! Oh. Friend! Oh, ay, niya si Girlie. Hi! Salamat mitungad ka, friend. Apin ako di ka mo anida. Wa man ka magsulti, friend. Oy, nga may party day din sa inyo. Ah? Noon sa birthday ron ako, friend. Uy, manang pag-abot ako din sa Pinas, ikaw dahil mo'y una na akong kitangita. Ug salamat kay nakontak ka kagyod di adyo ka. Dali, friend. Arita nga rida. Ay, dinilang mi, friend. Oy, mauwa mis imong mga bisita. Kasi bisita, uy. Kamu may akong pinaka-special nga bisita. Ay, sa pag-uliha kay na ako ihatag nimo. Gidad ang tagyukaday. Namalit ko sa imong paboritong perfume. Mga lotion ug uban pang mga para sa naw. Gikan ko to sa Australia. Mauayaw sa pag-uli. Dali nga rin. Arita ka rin. Ako andi ay friend. Kanang ang akong bana... asa naman to si Berinyo? Katong imong kauban, friend? Ako tong bana, friend. Asa naman to? Inawa man nagkalit. Tula ay. Na nagkuha pa kaon sa buffet table. Inahag kinintawhana. Kinuo ko ni mo Berinyo. Nahurot na ni mo, ha? Ang kanang imong gikuha. Kadagdagan ang ipabutang ni mo sa imong plato, uy. Kuwang pagaling ni kaduha, day. Ano mag-uol, mahurot. O di na ako mahurot. Di mag-uol kay magda akong plastik, bang. Ay, kabalaka. Nananisod. Kini akong plato, nagkalman eh. Di ni mahurot. So, taon ako sa plastik bag taon. Nagkapamutos si kagdagang sun, andi, ha? Ay, yan ang tingog ni Buhay, day, yan na. Animal ba yan ni mo, uy? Mauwang tas mga taon, noon sa mga. Bada ay mauwaw ka pa, ihas ka dako na. Pero ikaw rin ihas nga may pagkamaro ka kagwanga ka. Sa tuyo-yo yung tagaliwat. Noon sa ron ay nagubot. Nagubot na ng mga waiter diha. Ata na, day. Muli na ta. Muli na. Huwag pagani ko kakaon. At asa na? Asan to plato ni mo? Di anas plastik. Mauwaw ko. Mauwaw man tayo na imong gibuhat ka rin yun. Uy, pagkauwaw ka man lang yun. Uy, naunsa ka man. Friend, okay na mo din, he? Okay na, friend. Pamlagyan mo mga on. Mga on na ron, me. Ngano din ang mga waiter, nagkagubot mo na sila. Ay, da, nangita sila sa sa inasal, kaya nawagtang. Ay, kisa kay nagkidnap ato. Wa man siya kabantay ang mga waiter good. Nga akong gipangasabaan. Kay, dagat mo pang magkakaon. Pero gihipos naman nila sa ang sa inasal. Mga animal tawhana, uy. O sige, friend, kaon na ba niya, friend, ha? Kay, nanaman ang mga taga-banda na ay banda nga mo to karon diri. Manayaw tarong, friend, ha? O sige, friend, excuse na. Sige. Kinsa sa ka din nagkuas-us inasal sa? Grabe man sa doy, hastang us inasal, gikidnap pa. Ay, saba, day. Nas plastik na, igulmigat. Askang hanggawa ni akong bana lagi. Nanguli mi nga wa na lang yun mananghid pa. Kay nahadlo ko nga basig mahibaw-an unya hinuon nga siya mo'y nagkuha sa sa inasal. Hala no, kada kong uwaw ka ha. Sa man ang giluto ni mo di Averinyo? Ay, unsa pa? Paksiw, litsong paksiw. Daghan ka daig nakuhang lechon dito sa party di ay? Ang sinasal, usak buok, tibuok giday. Skang animala ni mo eh. Ikaw no pahamak kay kanako. Naunsa man in taong ka oy? Ay, naunsa ka man, may nalang tao ni nga. Oh. Nay nanukto kay nga nangabaling ritso, basig pupalit ang ice. Luto naman ka na, pagsukad na lang, kay mamahaw na ta. Sige. Reklamo pa yun siya, kasi gastos pamahaw. Luto na. Magsuugan ako, kay gutom na. Nay din siya. Say ato, Noy. Ay da, ewa ko ituyo eh. Ay kinira si mama eh. Di ako rin kuyugan din sa inyo. Kaya man siya katultol ko no. Dali ma'am. Dara si Milba eh. Siya mo imong ipangita ma'am. Kinsa man... Friend! Friend, girlie? Ay, pagkalami sa ulos inasal, nga gipaksiw nako ang tanan. Nana, yeso ka nako. Wow, lami as paksiw, oy. Us inasal.
ang utok. Wow! Tawag ko na ako sa Milba. Ang akong utok di, bukon ko ni daan. Dili kong utok sinasal. Tawag ko na ako, kay mga mi, gutom na na. Sige, alin ako, ma'am, ha? Melba, ma'am. Sige, na din siya. Salamat, ha? Okay. Nawa malamang kalit ka, be, friend. Nabawat siya ko pangita ni mo. Gaasa na ka. Ala, sorry, gid ka ayo, friend. Uy, nangulit na lang mi kay Murag. Lain magudang akong lawas. Unya, naghuwat mi nimo, wa man ka mo gawas. Motong nangulit na lang mi, nga wa ka pananghid nimo. Sorry ka ayo. Ay, unsaon man good friend. Nangasaba pa man ko sa waiter dito good. Akong gipangasabaan. Kay, waman ko nanugan kung kisa nakuha sa inasal. Ako man ginutang ipapriso kung kisa nakuha. Ha? Paprisog yun? Oo, wag yun nanugan friend. Uy, mahal ko ka itong inasala good. 8,000 ko to. Kaya dako biya ka to. Nga special pa good. Muto nangita ko ato. Day, dali, day. Nga, oras na, day. Alin na, day. Uy! May buntag, sir. Kisa ka na ito nga aning bana ni mo, friend? Si Virginio. Ay, may buntag, Sir Virginio. Wa pa rin mo mamahaw, friend? Wa pa. Hala, uy, ako sad. Wa pa dyan ko makapamahaw. Kay sa'yo ko magikan dito. Aron mo anin sa inyo. Kay akong ihato din ang akong ihatag ni mo. Wa man din mo mada, kay nawa ka malagkalit. Mao ba, friend? Dali, mga na lang noon ta. Nagkasuka dumas Virginio. Dali, friend. Wow! Lami ko din yung sudan, friend. Unsa man siya? Ay, ko na, lechon paksyo na siya, ma'am. Oh, lechon paksiw di ani? Di man gud mailahan? Ako ang una sinasal akong gipaksyo. Uy. Dili ning sa among inasal gabi nga nawa? Bitaw joke lang friend, pero murabiya pud kay pareha gidakon sa among inasal gabi. Sa pag-inana mo, sa pagtuon, kami nanguha itong lechon sa inasal ni mo gabi. Ha? Oh, klaruhan na ha? Sumbingay pa magudi mo. May mahangol sa inasal ni mo, oy. Tinudan. Ang kuno na ako nga nanguha may ginasal sa inyo gabi. Pero, dunggan na kita ako ikuha. O kung magdama ko, paglaksin ako sa dunggan, nadang, sade na nako. Kakidot ni mo Virginio, oy. Ano ba sa gilan man tiyan niya? Nga dunggan naman to akong gikuha. Unya, wa mo ko kabantay na dadi ang tibok ko. Sade na nako. Hilom na Virginio! Puwerteng paglipaghong nakus kauwo atong hikayuna. Imbis wa masayod si girlie, nahibaw na lang noon. Huwag ibuot lagi akong bana, oy. Ako na lang nangayog pa sa ilo. Pero maila nga nasukogin si girlie namo. Kay ang lotion ug ang mga sabon ug uban pa niya untang ihatag nako. Gidag balik sa ila, oy. Wa man ihatag og dayon. Mo na akong problema ron kay naguba naman hinon among panagsuod ni girlie tungod sa kahanggaw ning akong bana. Unsaon ko man ni siya, oy, nga mausab ning iyang mga binuhatan, masukura pagbadlungon. Nauwaw kay ko sa iyang mga gibuhat. Palayaso ko ka ning akong bana o ako'y mulayas. Unsa man og kamo ang pasultihon, Melba? Hello, Ate Pres! Good morning sa tanan. May adlaw. Oh, good morning, Mama Mary. O, kumusta na ko? Great Wilson. Mayor Edgar Labella. Kumusta na? O, sa tanan. Karon na itong sender, Goliath. Ang atong sender, Ate Pres, si Melba. Melba. Simple ra kuning kanang Yung problema? problema, Ate Pres. Kana lang yung bana ba nga, kana bang medyo kanang nagitaw siguro Ate Pres. No, nga, na party, bring house, no? Na-adjud. Gano'n ka na, nga, bisan kun maka-afford biya na, pero, gano'n kang, Marag malipay sila makada. malipay nga, Oo. gano'n. Kay kani si Milba, arang-arang ni kay doon na sila tindahan, doon na sila kuan. Maayo gid Pero sila gano'n pagkabutan. jud nga, ganahan mo jud ka nga. Why problema to sa tuyoyoy kay kuan mo to sa Oo, gito iya. Tinaro mo gito iya. Na nibawang natang napangita ta nga nganong ang iya taong sudan na sapatos hulmigas daghan kayo mao di ay kay dito ding osin nasal okay ra na yoy way problema na kay normal mong gid nga malipay man taan nga makadaata taon malipay po ta. Sad, no? Pero hinuon, kaning uban pod, ganahan pod, para ang ilasang Pamilya pamilya, kana ba oh pero kani si pangalan niya Virginio Virginio. oh Virginio si Bilba arang-arang ni sila pagkabutan Oo, pero yung pero bana Ganahan jud.
kuan mo gud kanang medyo taga probinsya mo niya ba natin pres. Naana siguro siya bata pa nga kanang naibag kuan magdadyan. Pero ingon siya, sa din niya nga, ang dunggan na magkulo iyang tinuod na. gilusi, iya rin gibita. Nadamang o! Gahi biya na itugdug. Nadamang o! Sab na sa ni mo. Urbida murag aday Ayo, ini ko na ba si Melba nga iya ba ko ka ko nung buwagan? Ayo, ito mo ana imong buwagan. Dili, eh. Gulyat, papaambit ko niya ako. Nalimot ko niya, Miss Bambino. Papaambit sa ako, Gulyat. Sige, bam. O kaari ka sa Mateo 15, versikulo 17. Karon. Wa ba day kamo makasabot nga musud sa baba sa tao, mupadong sa iyang tiyan ug unya mo gawas iyang lawas. Apan ang mga butang nga mugula sa baba nagagikan siyang kasing-kasing kani mga butang nga maoy makahugaw sa tao. Gikan siya kasing-kasing mugula daotang wanahuna pagpatay, pagpanapaw, daotan nga pagpakigilawas, pagpangawat. Kada. Naigo nas pangawat ihabam kana. Oo. Ha? Oo. Pero dili man na sa Dili, kanang pagka kanang Bring house? Bring house. O di ang akong ipasabot ba nga Natumbog lang. natumong sa gamay dire nga ang iyang binuhatan gawas pa nga gisud niya sa baba napag yun gawas yang baba nga katong dili ba niyang binuhatan kay kada bitong muadto taog mga kuan may tawag sa mga bukid na natin pero sila ka ng punsyon ano ba na parte na kumbera tawag ko na sa mga katigwangan ng punsyon asam o kada bang kada na ba yung party na kasal ay kumbera ay bunyag Dito rin na nahimo ka lang. La, punsyon. kana nga muana nga mong muana ka mong katigwa muana mo katigwa nga dati Priscilla nga ug unsay idulot unsay iserve sa misa ayaw na mo na ay turta na ay budbod ayaw kay mauwaw kita Nasa bitaw, pero okay raman na kung close kayo ni Montagia. okay na Okay na bang close yung kay ba nga, day, na kay ko anda, day, ana, ana. Pero kanang dili ni Dili nagi mo atag kanang pareha atong mga dramahan ko nato ati pres. Kanang damat ta nila litson unya ug dili gali na to mahurot ipadag yung tunga. Kadana ninyo dada. Papahin. Normal ra na. Pero ato i-congrats ati pres sila sa ato pag-record karon. Ato i-congrats nga naabot ang Sinovac para sa injection sa mga kuan sa vaccine. Pa-injection ka? Mao na Pa-vaccine ka? Mao na ikayo na din ato ati pres. Nga? Magpa-vaccine na ta. Una lang. dili ang mga senior citizen ati press Wala lang ang 60 above ati pres. dili ang mga senior citizen kita karon kanang tanawon pa o kanang Wala. Dili da angay kay angay na sa mga ligon o mga Okay, di ba na tumaybawan ka? Oh, vital organs. Kana kita mapalig na labya tao Tino kana natin, pres. Dili, kabaw na ta. Kita ati pres, nga mga 60 na kapin, mga 60 kapin, babaw, iso na. lan unsa kel Ganyan, naminaw ka, Rapil, ganyan. Naminaw. Ipauna mo sa sinta, eh. Ha? Ipauna sa ang sinta. mga depende sa kanang iyang Kita pa debate ako, sis. di pataas Ipauna. Ba? isunod sa mga medical Pero ilang frontliners pauna. Mo may ingon, Rapil, ganyan. Wala, ganyan. ipasunod sa mga doktor mga nurses sa mga Unahaw senior sa citizen. sila. Oh. Ang mga doktor. Pero sa Manila, katong gibalita sa Manila sa atong 555, Daghan nga kayo. istedyohan pa kuno ang 60 o turukan ba aning vaccine sa Oh. Okay na, bitaw. Kay Kana kaning uyang na Sinovac. ba? Ang China kuno, butangan lang kuno PA, wala mao na resulta. Pa China. Taiwan ang amo. Iniginji ko na ng Sinovac no sa na pa China. Onder ka ha onder Ay, joke rin ang amo ha. Joke rin mo ha. Sa istorya na sa mga tao. Mobalik. Ay, resulta ko na ng Sinovac, tigbak ko. Ayaw sa istorya. onder kita ha Balik ka sa Istorya Tinder. ko na, kada mabasa na ko sa Facebook at bitaw. Tipres ba? Kaya katong, kakita ka itong aeroplano nga, nga siya na, awang gikargahan taon sa Sinovac, murag iho nga tukpuno. Magkatawa lang sa aning Facebook ko. Pero tagsan Balik ka sa Tinder lang. Balik ta sa Tinder. Kanang lang ang mahayog yun ani nga iya yung pahiming unuan ang iyang bana tungod kay makauwaw ka na kung labi nagmuatin ka og mga party nya Adili, madiskitaan ka batayan ko na niya. Nalaan ko ba? Matin og party nga, murag
kanang sosyal gamay kung mo-attend sila, bantayan lang gyud nimo nga ayo pa daan plastic Mas- daan. Oh, kana mao nang Mas gina. labing maayo nga di Sa na iyang sawa abana Virginio. Virginio. mas labing maayo nga di Ayaw na sila mo plastic ka. mas Ano ba mabing tayan niya? mas labing maayo lang nga di na lang mo mga tuoy. Unyag maatog yun. Ang iyang simil ba, okay ra kay. Pero kani sa Virginio, ganahan ra ba gyud siya ng mga labi na imbitaron pud siya kuan. Ganahan siya, Ate Pris. Oh, ayaw lang pa na plastic. Ayaw pa dati. Wala daan ang yang mga bulsa o yang mga Wabay gid ang plastic. wabay gid ang plastic. Ug ako'y asawa- Bantay ra gyud, bantay gyud. O diba? O ingnon na niya, o palitan, imbitaron sila, Ate Pris, ingnon na niya ang katong imbitar. Ma'am, kanang, akong bana ba, mangayo o kuan, na, iyan, sulti adaan. Kaya para dili kay uwaw ba? Mangayo. Mangayo o para, unsay pagana, bring house. Ayaw na lang. Uy. Ayaw na lang uy. Hindi na paminahon uy. Sana gulyado. Ayaw uy. Inunta na. Kapatis guys, pag mga yung mga uban, nyari ko man dali ako din yung. O lagi. Ayaw uy, di. Ayaw uy. Ayaw Ay, imo uy. lang yung kontrolon. Nag-aambil ito siya kuan. Kontrolon na gyud niya yung bana, bantayan gyud para Mas maayo na lang no. Para nako dili na lang mo adto sila. Panglitag. tira. Oh, Kung panangitag tira, wa. kung Ug ano niya, di ba? Dahil sa kayo ng bitaron ka, unya di ka mo tuloy. mura sa jud kag mo atog imbitaron ka. Ikaw? Terbi ko atoy. Da. Pagtuwal kay na. Pagtuwal. Mao nang basta kay paymangnuay na na permenday kay laay kay paminahon. Bitaw. Laay kay Bitaw. kanang mo tambong taog mga okasyon o tambong taog mga party. Pusyon. Oh, kanang uban ba ya tanawon giunsa nimo paghungit ang gikaon habi man nanao uban. Kadako niya hungit. Ay, Pares nimo ya imo day gyud nga kuan. Kanay man tayo. May na lang na. Bamoy, may na lang na kanang tanahon kay ni gungit kaysa kanang tanahon ka kinsay mo limos. Oh, nariskuan. Oh, tawgi. Oh, tungkuan. Ay wala na uy. Karaan na na. Na, sila tigili. Baurag yan po. Karaan na biya nang Una, ay la. Kanang malimos ba tanaw kita Oh. limos. Ay, eh. Oh, tanaw. Wa man nas nagtulo da mo bantay ka dito. Bantay. karon? Hantod ka rin na. Kanang may tapos, pero karon na ma-COVID man. Ah. Kanang katong nay kada tapos na sila kinay maluto niya. Magbarog na nga to. Oh. Ito na og reyes kay to. Gili. Togi. Ano uy? Mayambag. Ulo nas mo yung judas eh nasipot. Apretada, iko ano ko ano. Grabe ha. Sauna na Ate Pres, no? Pero karon na agya po nila tigili Ate Pres. Wa no uy. Wala. Di mo dawat si mama. Bilin ka po na sa inyo. Wala COVID na lagi. mao na lang Ala, paymangnuay ala, ha, paymangnuay na imong bana hindi kay mauwaw kita. No? Mauwaw kita nga amoy mga anak sungugon oy anak man ni kuan. Ha? Salamat sa pagpadagat ting tuluman noon. Ako ang Paso Tihon.